Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan. Sa dihang ikaw mubati og espirituhanong kauga, unsa ang imong buhaton? Isaias 44:3 na kanayon, kay ako magabubo og tubig sa yuta nga giuhaw ug ang mga suba sa yuta nga uga. Ako magabubo sa akong espiritu ibabaw sa imong kaliwatan ug sa akong panalangin ibabaw sa imong mga kaliwat, dalay ko ng Dios. Ang espirituhanong kauga, usa ka butang nga kasinatian sa daghang magtutuo. Mga panahon nga ang pag-ampo murag walay kusog, ang pulong sa Dios murag bugat, ug ang Dios daw layo. Apan sa Isaias 44:3 nagsaad, ang Dios nga magabubo siya sa iyang espiritu sama sa tubig o magabisibi sa uga nga yuta. Bisan unsa pa kauhaw o kauga ang atong kalag, anaa kanunay ang iyang buhi nga tubig aron mag-uli ug magbag-o kanato. Una, kinahanglan natong ilhon nga ang espirituhanong pagkauhaw kabahin sa paglakaw sa pagtuo. Ang pagbati nga uga dili pasabot nga napakyas ka, usahay kini timaan nga ikaw nagatubo. Ang Salmo 63:1 nagaingon, "O Dios, ikaw mao ang akong Dios. Masiguro gayud nga ako nagapangita kanimo. Ang akong kalag giuhaw alang kanimo. Ang akong unod nagalaom kanimo. Ingon sa yuta nga uga ug walay tubig." Sama sa tanom nga nagahulat sa ulan human sa hulaw, mausab ang atong espiritu nga nagaampo sa presensya sa Dios. Ang labing maayo nga buhaton mao ang pagkamatinud-anon at tubangan sa Dios, inay nga magpakarong ingnon nga maayo ra ang tanan. Ikaduha, nagsaad ang Dios nga magabubo siya sa iyang espiritu. Dingon sa Isaias nga ang espiritu sa Dios sama sa mga suba nga magadagayday sa uga nga yuta. Nagahatag og kinabuhi din wala kini kaniadto. Kinasulti usab ni Jesus kini sa 1:7:37 hangtod 38, kung adunay giuhaw, paduol kamo kanako ug muinom. Una-una ang disyerto nga kalit lang mabahaan sa tubig, ug ang yuta nga uga musugod sa pagpaturok sa kinabuhi. Mao kini ang buhaton sa Dios sa atong kasing-kasing kung pangayoon nato ang iyang pagbag-o. Ikatulo, adunay praktikal nga pamaagi aron madawat ang iyang pagbag-o sa atong kusog. Balik sa pag-ampo, bisan pa man kung murag walay kahulugan sa sinugdanan. Basaha ang pulong sa Dios sa hinay o pangayua sa espiritu nga buhion kini sa imong kasing-kasing. Pagdaig, pinaagi sa awit o pinaagi sa paglantaw sa kinaiyahan, makapabukas o makapaabli kini sa imong kasing-kasing sa presensya sa Dios. O pangitaa ang pagpakig-uban sa uban nga magtutuo, tungod kay ang pagdasig kasagaran mudagayday sa lawas ni Kristo. Ang Isaias 55:10 hangtod sa 11, nagapahinumdum kanato nga ang pulong sa Dios dili mo balik nga walay pulos, apan kanunay nagatuman sa iyang katuyuan. Sama sa tanom nga nagakinahanglan sa tubig, kahayag sa adlaw ug yuta aron motubo, ang atong espirituhanong kinabuhi nagkinahanglan usab og disiplina aron molambo. Ang kamatuoran mao kini nga ang mga uga nga panahon dili permanente kung magasalig kita sa mga saad sa Dios. Siya malipayong magapabag-o sa mga giuhaw nga kalag, pinaagi siyang espiritu ug magahatag og buhi nga tubig. Ang pangutana mao kini, andam ba ikaw nga moadto kaniya uban ang imong kauhaw ug mudawat sa iyang pagbag-o? Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, nagapasalamat kami sa imong pulong nga sa kanunay nagadasig ka namo. Nagapasalamat kami sa imong saad nga nagabubo ka sa tubig sa yuta nga giuhaw ug mga suba sa uga nga yuta. Ginoo, daghang panahon nga ang among kasing-kasing mubati nga walay sulod, maluya ug daw layo diha kanimo. Apan karon nagaduol kami nga giuhaw. Nagahangyo nga ang imong espiritu magapabugnaw kanamo. Ibubo ang imong presensya sa among kinabuhi, buhion ang pag-usab ang among kalag,
ug ibalik ang among mga kadasig sa pagampo, pagbasa sa imong pulong ug pagdaig. Tabangan kami nga magalakaw kanunay duol kanimo ug mamunga bisan sa lisod nga panahon. Nagasalig kami nga ang ugang nga panahon dili mo lungtad tungod kay matinumanon ka sa pagbag-o kanamo. Kini among ginaampo ug ginapasalamatan diha kanimo sa ngalan ni Jesus nga among Dios manluwas ug hari. Amen. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanatong tanan.